matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes, pitsa 6 ni buwan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa tumabalita, bintana sa sakinan gibuak ang sospek dakpan. Iligan sayo nga misubitar sa 2026 annual budget sa DBM. BPLO adunay extension offices sa Gaisano, Robinsons, Iligan alang sa mulukat og pag-renew sa business permit. Sa kauluhan 6.7 trilyones pesos nga 2026 budget gipirmahan na ni Presidente Marcos. Singson, gitudlo sila si Presidente Bongbong Marcos ug Romualdez isip sumalapay mastermind sa flood control anomaly. Kapin 200 ka mga pamilya apektado sa kontrobersyal nga engkwentro sa armadong kusog sa nasod og CPP-NPA sa Occidental Mindoro. Sa gawa sa nasod, Israel giawhag ang mga Hudyo sa tibok kalibutan nga mobalhin sa nasod. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga katawhan sa Indonesia gipugnan ang mga Kristohanon nga manimba sa ilahang tigumanan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dagbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, midangop sa kapulisan ang usa ka concerned citizen kabahin sa usa ka 33 anyos nga lalaki, residente sa Purok Bonifacio, Lugait, Misamis Oriental, nga gituang nagbungkag sa bintana sa usa ka sakyanan alas 9:30 sa gabi didto kini nahitabo sa Balite Drive, Barangay Santiago, sakop ning Dakbayan Siligan. Sumala pa sa police report ang nadaot ang sakyanan, usa ka Mazda color gray nga nakapangalan sa igsoon sa complainant. Sa pasiunang investigasyon nasayran nga pasado alas 9 sa gabi nagsinggit-singgit ang suspek atubangan sa gate sa complainant. Giuyog ang maong gate og mikuha pa og bato nga gigamit sa pagbungkag sa bintana sa sakyanan. Gilayon usab nga miresponde ang kapulisan og nasikop ang suspek. Anase karon sa kustodiya sa Police Station 1. Kasong malicious mischief ang ipasaka batok sa naasoing suspek. Gibutyag ni Magdalena Carpintero, head sa City Budget Office, nga malampuso nilang na-transmit ang annual budget sa 2026 ngadto sa Department of Budget and Management DBM niadtong Disyembre 26, 2025. Sumala pa ni Carpintero, kini ang unang higayon nga nakasumiter ang LGU Iligan og annual budget sa masayo sa gikatakda nga schedule. Adunay mga kausaban sa pagproseso sa mga budget sa mga departamento sa LGU. Usa na nini ang alokasyon alang sa other general services, alang sa job order o contract of service. Diin ang City Human Resource Management Office mao'y magdumala nini ang mga galastuhan alang sa office supplies, materials sa fuel, oil o lubricants alang sa 2026. I-manage kini sa City General Services Office og ang representation expenses nga i-handle sa City Mayor's Office. Sumala pa ni Carpintero nga kini nga mga adjustment gihimo aron matabangan
kon makatabang sa mga streamline sa procurement process o pag-improve sa overall efficiency. Gipahinumduman usab ni Carpintero ang mga unpaid obligations sa miaging tuig dili mag-charge sa current year appropriations kinahanglan nga ma-process og masubmitar kini sa dili pa ang Enero 9 ning tuiga 2026. Mahimo na nga morenew og mulukat og bagong business permit ang mga negosyo sa extension offices sa Business Permit and Licensing Office nga naa sa Gaisano Mall o Robinsons Iligan. Sumala pa ni Rodora Omlero, ang head sa Business Permits and Licensing Office. Bukas ang ilang extension offices matag adlaw bisan holidays gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 7:30 sa gabi kung working days o alas 5 sa gabi sa Sabado ug Domingo ug holidays. Sumala pa niya adunay nadugang sa pagproseso sa pag-renew o pag-apply og business permit. Mamahimo usab nga mo-apply og business permit online pinagi sa philippisen.com. I-upload lang ang requirements o nga magbayad pinagi sa GCash o Pimaya. Dogang nga pahinumdum ni Omlero nga dili na kinahanglan nga mokuha og permiso sa barangay tungod kay integrated na kini sa ilang sistema. Apan kinahanglan sa mga negosyante nga molukat og Fire Safety Inspection Certificate FC gikan sa Bureau of Fire Protection sa Iligan kung expired na ang FC sa maong negosyo. Samtang dili kinahanglan molukat niini kadtong mga dili pa expired. Gipasabot ni Omlero nga wala ma-integrate sa ilang system ang Bureau of Fire Protection karong tuiga tungod kay adunay kaugalingong system ang Bureau of Fire Protection nga gipatuman sa pagkakaron. O karon sa balita sa kauluhan na pirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang General Appropriations Act GAA alang sa tuig 2026 nga adunay kinatibuk-an kantidad nga 6.793 trilyones pesos, ang pinakadakong nasudnong budget sa kasaysayan sa Pilipinas. Gihimo ang seremonya sa pagpirma sa Malacañang niadtong Enero 5, 2026 human malangan og jutay tungod sa makuting pag-usisa sa ehekutibo. Sumala pa sa Presidente, nakahanay na ang budget medium o long-term development plan sa administrasyon o nakafocus sa pamuhunan sa katawhang Pilipino. Ang dakong bahin sa pondo ang gigahin sa edukasyon, panglawas, seguridad sa pagkaon, social protection o pagmugna og trabaho. Gilakbitan sa palasyo nga ang budget ang magsilbing pundasyon sa mas inklusibong paglambo o mapalig-on sa ekonomiya sa pag-atubang sa kalibutanong hagit. Gipahinumduman usab ni Marcos Jr. nga ang pagpasar sa budget mao ang sugod pa lamang sa mas lisod nga katungdanan ang insaktong pagpatuman o pagsiguro o tulubagon. Sa unang adlaw nining tuiga kasamtangang migamit og reenacted budget ang kagamhanan samtang gihulatan ang pagpirma sa presidente. Sa kinatibuk-an gilauman nga magdala ang 6.793 trilyones pesos nga budget og mas lig-on nga suporta sa mga nag-unang sektor og mas halapad nga oportunidad alang sa mga Pilipino. Walay lipod-lipod nga gitumbok ni kanhi Ilocos Sur Governor Luis Chavez Singson nga sila si Presidente Ferdinand Marcos Jr. o kanhi House Speaker Leyte 1st District Representative Martin Romualdez ang mastermind sumala pa sa isyu sa korupsyon sa flood control project sa Department of Public Works and Highways. Sa usa ka press briefing niadtong Lunes kun kaghapon Enero 5 gisulti ni Singson nga gilakip sumala pa si kanhi Ako Bicol Party List Representative Elizalde Salcido ko aron mamahimong mas lapad og organisado ang koleksyon sa flood control project. Gipresentar usab sa kanhi gobernador ang 14 ka mga congressman nga adunay bilyones pesos nga kantidad sa allocables. Nag-una sumala pa niini mao si House Majority Leader Sandro Marcos nga aduna sumala pay kapin sa 15 bilyones pesos nga allocable sa flood control project. Kalabot usab niini wala pay tubag ang Malacañang sa naaso
nasoy nga mga aligasyon gibulgar ni Singson samtang nanawagan usab ang kaning gobernador sa mga religious group nga magsanib puwersa o magpahigayon og protesta kabahin sa sumalapay mga anomalya sa flood control project sa Kagamhanan. Sumala pa niya personal niyang gipakigsultihan ang lain-laing nga religious organization aron na awhagon ang ilaang panaghiusa o panawagang pagsupak sa graft and corruption. Giawag usab niya ang mga Pilipino nga mosalmot sa iyang gitawag nga usa ka one time big time rally. Mukabat na sa 206 ka pamilya o 841 ka mga individual ang natumbok sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga apektado sa kontrobersyal nga engkwentro sa militar o mga rebuilding grupo sa sitio Mamara, Barangay Kabukaw, Abra, di Ilog, Occidental Mindoro niadtong Enero 1. Unang gikwestiyon sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front ang naasoy engkwentro tungod kay gihimo kini luyo sa unilateral ceasefire sa CPP. Gigamit usab kini og kung gigamitan usab kini og air support nga isa sa mga nag-unang gikwestiyon sa mga rebuilding grupo. Sumala pa sa konseho 186 ka mga apektadong pamilya ang kasamtangang ana sa sulod sa evacuation center, samtang ang uban ang gipiling magpabilin sa ubang mga lugar. Sa nahaunang pahayag nga gipagawas ni NDF Mindoro spokesperson Patricia Andal, nakalatid nini nga usa ka Jerlyn Rose Doydora ang namatay human sa iya ang masinati o grabing sakit subay sa engkwentro. Si Doydora ang usa ka Bachelor of Science in Secondary Education student gikan sa pamantasan sa lungsod sa Maynila. Sumala pa usab sa 203rd Infantry Brigade sa Philippine Army na recover sa mga sundalo ang daghang kagamitan sa encounter site. Lakip na ang mga gamit ni Doydora sama sa debit cards, ID, medical kits, hygiene kits o daghan pang uban. Una nang midipinsa ang armadong kusog sa Pilipinas nga mahitungod sa paggamit og air assets aron nga matabangan ang mga sundalong anaa sa ground. O karon sa balita sa gawa sa nasod, giawhagan ni Israeli Foreign Minister Gideon Saar ang mga Hudyo sa tibok kalibutan nga mamauli o maghimo og aliya pabalik sa nasod sa Israel. Kini nga panawagan gihimo tungod sa pagsaka sa kaso sa anti-Semitism sa mga kanasuran. Ang nasoy kalihukan nag-awhag sa mga Hudyo nga hatagan og luwas nga environment ang ilahang mga anak pinaagi sa pagpamuyo og balik sa nasod sa Israel. Inubanan sa ubang nga mga kaalyado nga organisasyon, gitinguha sa nasod nga madawat sa mga Hudyo kon mudawat sa mga Hudyo nga magpahigayon og aleya. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gibabagan sa grupo sa mga katawhang Muslim ang mga Kristohanon sa West Java sa nasod sa Indonesia aron nga manimba sa ilang tigumanan. Sa tibok 7 ka tuig diin nagpadayon ang nasong tigumanan, karon nga higayon lamang sila gibabagan sa mga katawhang nagpaila isip lumulupyo sa lugar. Ang nasong kalihukan sa mga katawhan nagtuklod sa mga Kristohanon nga magtigom sa usa ka temporaryong lugar nga gipanag-iya sa FGUB Hall. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayon makaapektar ang shear line sa eastern section sa southern Luzon. Northeast monsoon ang makaapektar sa ubang bahin sa Luzon, easterlies usab ang makaapektar sa ubang bahin sa nasod. Ang Bicol Region, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Northern Samar, Zamboanga Peninsula, Basilan, Tawi-Tawi, Palawan, ubang bahin sa Visayas, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Aurora, Metro Manila, ubang bahin sa Luzon, ubang bahin sa Mindanao, ang makasinati paghihapon sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, kini epekto sa shear line og extension sa low pressure area, easterlies og northeast monsoon. Sukod sa temperatura, dinhi sa Dakbayan Siligan, nakabugnauna na sa 22 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganahan sa alas 6:23 ug mosahop unya sa alas 5:41 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon.
DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat ug moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.